Okay guys, diyan ako diri sa bukid sa Tagupaon. Magpadayon ta og hinlo sa atong kabukiran o sa atong uma kay aron sa sunod natong vlog magtanom na ta og prutas na rambutan. Karon nagpadayon ta, hinluan nato ng atong tamnan og rambutan. Abi nimo mga ka-Israel, kung wala gayud kay kwarta, ikaw ra gayud mismo ang mag-inusara sa imong uma. Munang hagit na ko sa naay mga yuta, nabisag ikaw lang mismo, kung wala kay kwarta, pwede ka magsugod na kadayon sa paghinlo sa imong uma. Ayaw pasagdi ang atong mga kabukiran na pwede nato na siyang magamit og tamnan ninyo sa angay itanom sa inyong uma. Munang atong paningkamutan na kung mag-uma ka, nabay puruhan na moasinso ka. Morning, magsugod na tag hinlo. Dara guys, ang kabaga gayud sa agsam. Kani siya guys, agsam ni siya nasagbot. Munang ang kabaga mag amping ta kay bisag na mga mananap ni ani. Bisag mapaakan ta. Ang pag-uma, lisod gayod hunahon-naon. Pero sa pagsugod na ni, kay kung hinlo na din niya, hindot na tanaw ng atong umahan. Pampudlon gayod nato ng mga kahoy na nakasagabal sa inyong mga tanom na lubi. Kay kani diri na ay mga lubi na natanom. Nasagbutan na lagi. Munang paginhawaon nato ang lubi. Kasiyot kayo. Siot kaayo. Hinay.
Guys, tumba na tanan guys. Guys, kanina kahoy guys, magyum ni. Ako ni putlon kay dool sa lobe, makaaong minus ang bunga. Una atong panitan ni. Ang pagpatay sa ingani kadako na napuno guys. Panitan lang. Para mamatay, panitan nato. Okay guys, putlon nato guys.
Okay, mga ka-Israel, human na gayud ta og hinlo. Ana-ana ubay-ubay po dako-dako na nga atong nahinluan karon diha, sagbot paghapon na siya ug ato gyapon ang pulidohon para mahinlo gayud di sa ta magtanom og prutas na rambutan. Sunod ba nga adlaw ato gyapon na siyang i-continue paghinlo. Di ba? Nindot gayud kaayo kung kita mismo ang motrabaho sa atong yuta, sa atong umahan. Bisag wala tay kwarta, maningkamot lang gihapon ta para sa atong kaugmaon sa atong kinabuhi. Labi na kung OFW mo, daghan mo'y kwarta, mag-invest gayud mo og yuta. Kay ang yuta dili gayud na siya makawat. Mamatay na lamang ka, naapag gihapon na imo gihapon nang ibilin sa imong mga nahibilin na pamilya. Di ba kanindot kaayo? Ako gayon na i-share sa inyo ang akong pagtrabaho dinhi sa bukid para maghatag og inspirasyon sa inyo na ang atong makinabuhi magikan lang sa atong paningkamot. Kung giganahan mo dire sa akong YouTube channel, ayo pud kalimtin ninyo mag-like mo diha, mag-comment, mag-subscribe. Ang pag-asinso sa tao, inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala. Daghang salamat sa inyo. Kita-kita na punta sa sunod natong vlog. Bye-bye!